Nandito po yung tatlong bridge. Gi-anunsyo ni Mindanao Development Authority Chairperson Secretary Maria Belen Acosta ang konstruksyon sa tulo ka mga tulay sa probinsya sa Tawi-Tawi. Gilaumang sugdan ang proyekto sunod bulan. Ang proyekto gipunduhan og 3.35 billion pesos. Gilangkuban kini sa Nalil Sikyat Bridge nga manukad sa Pangasinan padulong sa Nalil ug Bungaw. Tungsina Panyungan Bridge nga manukad sa Payunangan padulong sa Tungsina ug Malasa Lupa Pula Bridge nga magsumpay sa Malasa ug Pagatpatan. This will increase the capacity of the BIMP-IAGA network dahil tayo po ay diretsahang nakikipag-trade sa Brunei, Indonesia at Malaysia. Malaking tulong po ito sa Tawi-Tawi maging sa BARM. Mag-i-improve ang ating peace and order situation sa Mindanao at ang ating development index ay magiging sobra-sobrang impact po ito para sa ating mga constituents, sa mga nakatira dito. Sibo sab kaayo ang announcement kay mag-abli og bag-ong rota padulong Tawi-Tawi gikan Cotabato karong Hunyo 9, 2022 ang Philippine Airlines ug kasamtangang naghanyag sab og domestic flight ang PAL gikan sa Zamboanga padulong sa Tawi-Tawi. Naglaom si Dixon Hermoso, ang Minister sa Transportation and Communication sa BARM, nga ang tulo ka mga major projects magpalig-on sa ekonomiya ug turismo. Itong flight na ito is twice a week. Pag-aralan nila, it will be Monday and Thursday. Depending on the volume of passengers, increase nila. Now, ano ang dala nito? Of course, mapabilis yung movement ng tao. Alam ko, hirap yung mga tiga-Tawi-Tawi to go to Cotabato, lalong-lalo na yung mga nagtatrabaho sa bar. Ang Tawi-Tawi gikonsidera nga last frontier sa Pilipinas ug halos tupong-tupong ra ang mga tourist destination sa ubang lugar sa nasod. Gawas sa road network, gipaningkamutan sa Minda nga mapalambo ang communication network sa Tawi-Tawi.